Guys, so naadya po'y quarantine, naadya po'y coronavirus, no? Kita maboard diri sa atong balay, no? So daghan kay ta pwede mahimo, guys. Pwede na to mabanding atong pamilya. Ulit-ulit ako na ginaingon sa akong mga previous na video. Tabang na lang po ta, guys, no, sa atong government, sa atong mga otoridad na para mas maiwasan pa naton ning coronavirus na dili na magkalat ug dili na pud ta mahawaan. So kung stay at home ang gi-advise ato, then stay at home na lang ta, guys. So karon, guys, sa akong video na napunta karon bagong topic, boy magsige tulog lang ta. Sige lang tagkaon, di ba? So manambok pud ta. So karon bagay nga dili nato dapat himuon ay habang napay quarantine, napay community lockdown. Share na ko sa inyo kung sa akong mga naisip. So kung namoy madungag, ako alam mo gud siya kung saan to ako naisip, mo to akong mabutang karon. Mo to ako ma-share sa inyo. Kabalo po kung napod mo ma-share, di ba? So i-share lang nato, guys. Sige, start na ta, guys. So guys, ang una jud nga nakita nako, guys, no, nga dili na to dapat himuon habang napay quarantine community lockdown. Ayaw sige gawas sa inyong balay. Kung dili man lang importante imong lakaw, stay na lang sa balay, guys. Kung magawas ta, dapat siguraduhon na to nga naala tay palitong pagkaon, food, pagkwarta, magpa-check up, atong clinic, palitong magatog butika, palitong tambal. So ingana lang ang mga valid reason, guys. Dapat alam jud sa gawas karon at katong mga frontliner nato. Thankful po kayo sa ilahan, no. Dapat tabang na lang po na to sa ilaha nga magstay sa atong balay. So dili ta sige gawas, guys. Sumutuhan jud ta sa atong government kay para syempre para po na sa tuwatanan, dili na para sa ilaha. Sa tanan ni siya, wala siya ginapili, guys. Mayaman man ka, mahirapan ka, di ba? Tanan affected jud ani. Ikaduha, no, ayaw sige kaon nga mabusog ka, di ba? Di ba diet na ka, sipa ka, slim pa ka, di ba? Fit ka. Ang food nato karon, guys, gina-budget yun nato. So dili magpasubrag kaon. Know your limitation lang, good, guys, ng budget. Ano lang, so katulon ako, guys, no. Sige go nito, sige tuplok ka ng cellphone nimo. Mahurot na imong data. Di ba? Dapat budget ita karon, guys. Dili nato hutdo natong oras sa sige cellphone, fake news, di ba? Ayaw sige tuwa na, guys. So daghan pa kay pwede mahimo diri sa balay lang. Quality time sa imong pamilya, then make it memorable. Apat, guys, no. So related siya sa number 3, no. Ayaw sige glutong sudan. Ala nga mahurot lang sa inyong pamilya, dili po dapat nga masayang lang. Dapat i-budget nato siya nga magabot siya weeks. Number 5, guys, ayaw pagtuo sa mga fake news. Ay sige gunit ang cellphone nimo. Kay dra pod, guys, daghan kay nagakalat nga mga lalo na kanang mga forwarded na mga message lang. Ayaw mo pagtuwa na, ayaw jud pagtuwa na kay ga-cause lang na siya og na panic. Magtuman ta sa balita, guys, dapat sa mga authorized nun jud. Gikan sa government, gikan sa ato ang health department. Bakit sila jud ang kabalo, guys. Unsa jud ang accurate nga status na karon sa kari nga virus, no. So dapat dito lang jud ta magtuo sa ilaha, dili ta magtrust sa atong government, guys, sa atong mga otoridad. Kita atong matabang sa ilaha, stay at home lang jud, be healthy and be safe. Kauban imong pamilya din ampo ano lang. Ikaunom. Ang ikaunom, ayaw sige no, pagsisi sa uban, kung ginasisi nimo ubang tawo ba, ayaw sige pagsisihan na, guys. Dili karon time ang pagsisihay, di ba? Karon ang dapat nga magtabangay. Kung gusto ko mo tabang ka, bisag gamay nga amount, gamay nga bagay. Basta na magstay at home, dako na kayo nga tabang, guys. Ang time karon dili siya sisihay kundi tabangay. So ika-7, guys, so ika-7, ayaw sige tulog. Kay makatambok din ang sige tulog, guys. Ang imuhang nawong, ikaw nag-eskwela ka, karon wala kay klase. Sige lang kag tulog. Taon tulog, cellphone, ano lang imong ginahimo. Wala kay exercise, wala kay mga physical activity. Wala imong ginatabangan imong parents. Ikaw pod nga nagatrabaho, pagbalik mo sa sunod sa eskwelahan sa imong trabaho, di ba tambok na kay ka. Tama lang. Rest makares man gyapon ta bisan dili ta magano himog trabaho sa balay. Pwede ka mag-renovate, mag-rearrange, mag-general cleaning sa inyong balay. So, then ikawalo, guys, no. Ayaw sige pasaway sa imong parents kung ayaw sige pasaway, guys. Ayaw pud pasaway sa sa atong government. Kita ayaw paghayag ulo. Ano lang. 'Di ba? Tabang. Kay wala ginapili ni siya, guys. Lang jud ta nga dili na ni magkalat ang virus kay ako inip na pud kay ko, guys. Gusto na pud nako kay maglakaw dira sa gawas, no. Mig sa mall ana. Pero normal na tong life good. So kung kita magpagaygahi tag ulo, magsamot nga dili ta makagawa sa balay, di ba? Taso na tong pasensya. Tapos ang ikaw, Sham, ay last na ni siya, guys. Ayaw pag dinalo, dili karon time sa pagdinalo, guys. Nang virus, no. Timbakong di lang ta. Sama na mo ng kwarta, wala na value, guys. I-share nato, guys, no. Bisag ginagmay lang na siya kung kabalo ta mag-share. Kita mga Pinoy beta ilado jud ta sa mga trato nga may bayanihan. Sana dili ta dalo, guys, ba. Bisag sikat pa ka o dili ka sikat, ordinaryo lang ka nga tao. Affected jud ani, guys. So kung di magdinalo ta,
ambot wala usaon na lang nato jud ang ato ang sitwasyon karon kung magpasaway ta. So mao lang to siya guys no, kung i-share sa inyo ha. So disclaimer lang guys no, dili ko expert sa nganay pero kina-share lang ako sa inyo ha nga ako ang naisip kung sa mga dili dapat himuon gani nga time nga stay at home. Pray lang jud nato nga atong Savior, ato ang God nga i-save ta niya sing ani, i-protect ta niya, then dili na ta magkalat. So tabangay lang ta guys no, ampo maghinatagay ta. So kato lang. Thank you kay guys sa pagtanaw sa akong video. So next video na punta ni mag-isip ko kung sa akong content. So thank you, bye bye.